Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Unsa? Pero tanaw na ko, murag tinipsing ring kwartas premium ni mo ba? Abi ni mo ba? Nalipay ni mo, nakalipay gini mo ba, Bill? Kay baka ko siya? Ang unsa man. Kabantay ka na? Doon ay laing nakalipay do. Ang unsa lagi unsa man. Ha? Nakabantay ba ko? Wa man. Ang pagkakos ni Charity ni mo sa pagtsula nila yun! Bainting. Sa pa na day chula di ay. Tawa Para dito? mo to'y kwintang akong gakusgoy. Ang gakos rin ito? Haging-haging rin ito. Porbida. Nga nung taon, porbida. Dito mo spark kay parihas mi sa among pagbati. Pagbati sa usa ka babay. Oh. Ay, Charity. Di ba, Yads? Yan daw na mo. Binting. Charity. Kabantay ka? Ha? Lakaw si Bay Abil nga wa mo ikid. Lakaw noon to, noon sa... Nya, unsaon taman. Oo, tigali to. Yung sulti agin na to. So, Unsaon din ako pagsulti di ay, ha? Unsaon? wala kang bilib sa iyong ipakita ang bilitan. Aw, syempre, saludo ko. Maubaw niya. Kuto bra diha. Kay bisag unsaon pa nako ang pagdaig niya. Unsaon taman. Mahuyang magkasing-kasing. Char. Lalaki siyang makig-away, pero tuyab man. Unsaon man na nimo? Riti. Darling? Oh, Gato din ni Ola ang duha ka maleta. okay. Anhila ni tini ang duha ka maleta? Akong iso sa dakong vault, Marga, darling, ini sa akong kwarto. Kuyawan man ko anya, uy. Wa ka ngay kabalakan. Ha? Niya man kini sa akong bahay. Rafael, darling. Ay, way nasayod. Nga aduna tay duha ka malita nga kwarta. Pero, sa dihang nadawat ni mo ang maong kwarta, doon na ba di ilaing nahibaw? Nagkitara man. Ikaw, ako, si Federico o si Ola. Pero, nga nang nasundan pang kitag tulisan. Marga, Oh, see? Hasta ikaw, nakulat ka. may punto ka. Ngano nahibawan nga may kwarta tanda. Galing tao to ni Mr. D, Daddy. Kabantay nga na. Federico, Daddy. Tingalig tao to ni Mr. D. Kabantay ko na. Gidouble cross ta. Gidouble cross ka. usay buot mong ipasabot. Ani na hindi ay. Ani na. Tao to ni Mr. D. Nga unayon ka ras pagtulis. Double cross ba? Double igo. Maiya ang yuta. Og mabawi pag yun niya ang kwarta. Federico, Oh, isa man? Imposible? Ha? Imposible ba? Na di na imposible na di ay. Kay karong panahon na, kalibutan na karon sa mga maro. Kabantay ka na di. Federico, iho. Dili ba? Posible gyud ang akong gisulti na di. Di ba? Tao to ni Mr. D. Unayon kag tuglis. Muangkon ka siya nga iyang tao ang gustong mo tulis na to. Dari, way maro nga mo angkon oy. Iho, kuan, Dili ginamita mo nga mo angkon siya dadi. Kay karong panahon na di. Ang labing ligong dipinsa sa mga pasangil sa pagdawat og malita, maora gyud ang pagpamakak. Federico, iho. Uy, kawatan nga mutugan dadi. Biskin na klaro na kayo ba? Pero bulimod yun na. May punto ka, Ato na gyud, Federico. ako na gyud. Ato na dadi. Kabantay ka. Nya kining kwarta dadi. Asa man ni mo ibutang ha?
Ato na ko ipabutaw sa dakong vault. Asang nimong dakong vault? Naa sa akong kwarto. Oh, good. Pero nahadlo ko, Federico. Basin og tuliso na pod. Ay, kabala ka! Ni ako! Wa mo'y pagsalig na ko, ni ako! Dili ka makuyapan, Federico. Daddy! Pida sa doy! Pida! Ha? Ikaw masa kong kahimtang, Daddy? Pukpukas ng kugos, puas armas. Ha? Nga ikaw pag yung ako apapangig. Kawantay ka, Daddy? May burot ang akong ngabil. Ain. Tara. Nakabantay ko eh. Daan pa ko. Lagi, batia sa ng pagkasultiya ba? Batay ka, Daddy? Dali ra kong magkuyapan. So, kabati na istorya ha, eh. I'm sorry, iyo. Sir, Rafael! Nga no, ula. Sir, kani... Kuan, si Abel ba? Kuyog si Enteng. Mao ba? Naa sila. Kuya, ganong gipaanihin man yun na mo si Abil, Daddy? Ha? Ganong? May importante kong toyo. O, saman? Paminaw niya. Ula. Sige, pasudal sila si Abel o si Enteng. Diyara. Baiting? Kita ka. Dako mo bahay ni sila. Bitaw ay, nakuha ko. Propida. Indot kayo mga tanom sa kilikili doon, mamahalo na kayo. Natural yun siguro na ba? Mga milyonaryo nga sila, di ba? Bitaw sa no? Hindi lang ito magdugay din kaya ba sino mangita ito Sir Mangkaw. Oh, ingot to siriting nawag sir Mangkaw. Buwan ni ko na after lunch. Oh, Mau ba? Sige, mas maiting nga mao nga magdali ta. Sige. Mas mayo ko. Mas mayo yung nagdali ta. Uy. Isa man yung gadong din ni taon. Abel, Enteng. Sudlon ko no mo. Pasudlo ta? Sige. Dali bay, magdali ta. Tara. Sorry, te. Sir. Say course na itabo. Ay, sir. Bago pa kong naabot kay ka sa Manila, sulti course na itabo din eh. Sir. Ingon ani, sir. Oho. Nire pag yun sa atong istasyon na itabo. Sir. Sila si Don Rafael ang mahimontang biktima sa tulis. Mao ba? Si Abel, mao'y nakaluwas. Sir, si Abel. Way ko kahadlo ka nakig-away sa mga tulisan, uy. Nakuha man niya ang armas sa gwardya nga napusilan. Mo iyang gigamit. Pagsukol sa mga tulisan, sir. Oho. Ay, sukol siya, uy. Napusilan niya ang mga tulisan. Pero, wa patya. Gipaalang. Unya, giigo ang kamot nga nagunit sa armas, sir. Oh? Tinuod ka? Tinuod lagi, sir. Nakita mong ginako. Ingon ana si Abel? Abel. O sa gani ka ito mong apelyedo? Tuka na yun! Kadagdalis, Daddy! Liro-liro mong mata ni mo. Tuka na yun! Sorte ba? Kuan sir, kining Abel Sarmiento. Sa Sarmiento? Sir. Doon ako'y katabang aginganlan og Juliet Sarmiento. Juliet Sarmiento, sir? Juliet Sarmiento. Pero dugay na katong panahon. Dugay nang nahawa. Mga 25 na katuig siguro. Juliet Sarmiento, sir? Juliet Sarmiento. Bisag ako lang tong katabang, no? Pero napili tong ray na sa piyesta. May aom gani kato sa iyang lips. Oo, mao na yung nanay, sir. Mao na. Unsay man? Sir. Ako ng nanay, si Nanay Juliet Sarmiento. O kinsa man iyang imong tatay? Pinaangkan man si Nanay Juliet. Mao nga, ang iyang apelido, moray akong gida, apelido ni Nanay nga Sarmiento. O kay igsuon? Bugtong ramang ko, sir. Wa ba'y kisulti ang imong nanay, ha? Kinsa ang imong amahan?
Wa, gid sir. Ako ang imong amahan. Oh, And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!